Brutal nga gidunggab patay ang usa ka miyembro sa LGBTQ+ sa Zamboanga City. Hinuon duha sa mga sospek nga menor de edad nadakpan. Si James Paulo Yap alang sa dugang detalye. Sobra napulo kasamad dinunggaban ang nahiaguman sa biktima nga nailhang si Arnel Fabian sulod mismo sa iyang kwarto sa Sampen, Urban Poor Community banda alas 2 sa kadlaw ni adtong Enero 30. Ang sospek, yano lamang nga misibat, dala ang bagong palit nga motor sa biktima. Sa gipahigayon nga follow-up operation sa kapulisan, arestado kining duha ka menor de edad nga lalaki nga sospek sa maong brutal nga pagpatay. Pinaagi sa social media nga mensahe sa biktima, daling nailhan og natultulan sa kapulisan ang mga sospek. Ipapail po natin complaint doon is robbery with homicide. Kasi nung pinatay po nila yung biktima dito sa area namin, may mga nawawalang personal na gamit yung victim. Sa cellphone video, makita nga gitaguan sa mga sospek ang susi sa motor sa tanom. Unya ilang gitanggal ang sticker o temporary plate sa motor o gibutangan og habol sulod sa kwarto. Usa sa mga sospek ang miangkon sa kapulisan sa maong krimen. Nung nahuli po namin yung si River, yung unang nahuli namin na principal suspect, pagka-follow up po namin doon sa Barangay Mercedes, doon po namin na-recovered sa budiga nila yung motorsiklo na pag-aari po ng biktima. Wala na'y ginikanan ang biktima, samtang OFW ang igsuon ni ini. Dako ang pasalamat sa kabanay ni Fabian sa pagkadakop sa mga sospek tungod desidido silang pasakaan kini og kaso. Usa kuno kabuutan nga tawo si Fabian og matinabangon. Adventurous na laging gusto niya, laging masaya. Siya yung tipong tao na magyaya sa'yo, o mag-video tayo, apunta tayo doon, maligo tayo. Masayang tao si Arnel. Wala akong masabi. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.